Unya nitong ora mga higala, ako di ay pod ipaambit kaninyo. Tingali ang tanang mga parokya sa Diocese of Talibon and Diocese of Tagbilaran gipadalhana nining hiniusang sulat pastoral sa mga obispo batok sa sunod-sunod nga pagpatay sa probinsya sa Bohol. Okay? So kining panawagan gikan sa atong talahorong obispo sa Diocese of Talibon, Bishop Patrick Daniel Parcon, og usab kang Bishop Alberto Oy sa Diocese of Tagbilaran. So ang ilang panawagan kalabot kani sa atong kabalaka karon nga nagpadayon ang mga pagpatay dinhi sa atong probinsya sa Bohol. O diri sa panapos nila nga bahin sa ilang panawagan, matud pa ni Obispo Alberto Oy o ni Obispo Patrick Daniel Parcon, nanawagan usab kami sa mga kadagkuhan sa atong gobyerno, sibil, ilabi na sa atong mga kapulisan, aron magtukaw diha sa pagbantay ug pagsumpo nining maong krimen sa pagpatay ug paghatag og igong proteksyon sa atong mga inusinting katawhan nga nangahadlok alang sa ilang kaugalingong kasiguruan ug sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ug nanawagan usab kami sa tanang katawhang bul-anon nga hinuusa kitang mag-amping ug mag-ampo. Magtinabangay kita sa pagbantay sa atong kasilinganan diha sa mga parokya isip gagmayng Kristohanon nga katilingban. Itaho dayon sa mga otoridad kung dunay mga taong kadudahan. Ang tanang lumulupyo kinahanglan magpakabana alang sa kaugalingon ug sa isig kaingon. Ug maghiusa kitang mga liupo sa Dios kang Maria Santissima ug mga santos nga ang hustisya makabot alang sa mga biktima ug sa ilang mga pamilya. Ug ang kaluoy ug kalinaw ni Kristo nga nabanhaw maghari pag-usab nining pinalanggang katawhan sa Dios sa probinsya sa Bohol. Kaninyo nag-alagad Obispo Alberto Oy sa Diocese of Tagbilaran ug Obispo Patrick Daniel Parcon sa Diocese sa Talibon. Okay, ako apil sa panawagan nila ni Bishop Oy ug ni Bishop Parcon nga kitang katilingban ba, kitang katawhan mutabang sa ta nga magabantay sa atong palibot. Kay dili man sa tanang panahon ang pulis anaa. Apan kita sa mga barangay, sa atong kasilinganan, makita ta sa atong palibot, di ba? Makita ta kinsa na mga tao diha nga istranyo sa atong pananaw, di ba? Nga naa diha nagyampungad sa kalugar. So natural makapangutana gyud ta. Dili man ni taga-ato, wa tang kaila nganong naa man diha kanunay, magamotor, magabalik-balik, nya mawala na sad, mubalik na sad. So muna ang panawagan nila ni Bishop Oy ug ni Bishop Parcon nga kita katilingban mutabang kita nga magbinantayon
sa mga tao sa atong palibot ug ato gilayong itaho sa atong barangay kapitan. Ug si kapitan mo taho ngadto sa kapulisan kalabot ining kadudahan nga mga dagway nga naa karon sa atong palibot. Magtinabangay kita. Dili pwede nga ato lang isalig sa kapulisan. Ikaw ug ako atong panalipdan atong palibot labi na ang atong pamilya. Okay, balik ko na ako. Naamoy kadudahan nga mga panagway diha, mga estranyo nga naa nangabot. Wa mong kahibalo nganong naa sa atong lugar, itaho gilayon kag kapitan o mga kapitanes. Lihok dayon, tagai ka na og atensyon o isumbong gilayon sa atong kapulisan.